Hello guys! Majong adlaw ni Jung tanan. Welcome back sa mo ang channel Ai and Mariano Family. Karon day guys, December 3. Birthday karon ni Teresita Burato. Birthday ni Jaron guys, ika 32 ni Jarong edad. 32 idang edad ron guys. Muna karon wa man ko ikahatag nga regalo. Kami ra mas Mariano mo ay mag luto. Magdigamo da ares. Amang daris bay kami lamay magdigamo. So guys, kita rataan jagan saya amang panglutoon. Hello guys, magpansit na be. Sagira. Kami si Mariano may chip cook. Sana all chip cook. Ano man? Iko Jabed mag among birthday gara guys. Nagday na. Iko Jabed mag among birthday girl. Kuwang rabitis. Limbuhol da arig hauli. Di ba be? Binaw. Hani kuwang. Mamitiri. Isi kuwang. Si. Lama. Diba? Agi mo ya ba? Haningas mo ya. Be? Agi jang may laba. Singas jang may labe. Iya be? Ko be? Na wow, mas diksian. Si Kuya Limbuhol na. Karagis diksian. Baho lagi ang kamot na. Aw, wa ko kay bawo na naghanin jud. Kuri-kuri daad tong baho maging kamot. Kani di kuri-kuri daad mo. Saya tele. Mo tama Mangta Saba? Nunggu? Baho. O, baka naman po. Ang patuog ang kamot diya sa isa. Nunggu? Ang lagi mo kamot? Ang patuog ang kutsilyo ang kamot diya sa isa. Lihat. Ang ay kang puto mo kamot. Maputol daw ang kamot ang ipatuog. Arang putura. Sa isa. Arang putura. Ano bang di maputod? Isang birthday ron, be. Pila edad ni Mami Tere? Ha? Hay, por! Pila edad, be? Por, kunong edad ni Tere. Sunod na edad, be? Sunod na day mo. Makuwang day kang Mami Tere, be. Ay, nag-por. Magkanagdulay. Dahil si Mami Tere mag-por man ron. Inat, ha? Por di ay. Graas, por. Susulabi mag-por. Iwar ko sa carrots guys. Sunod sa carrots, Bagyo beans. Sunod sa Bagyo beans, panakot na. Ako rin magdiwa kasi Mariano may magluto. Pag isang gisa lang, kumbang baboy. Tiil sa baboy. O mag-adobo po baboy hapon, karne. Diyan guys, gapon, nakabuhi na ko ng pagbaboy yung kurame. Grabe, ginukuran nila dyan, okay? Tiri, maadyo gali guys, kaya rakit ang alyana dito nagbakilid, nagsurusuroy, ang baboy, ipanugsud-sud, nagsaginan, kaya naman mo dito ang gigunahan, sagingan, dito sa babaw, bakilid, dito baboy, nagpasusulabig, surusuroy, rakit ang kunong alyana. Wa pa makit, nagagay, pasud-sud ka dito mga garding po rami. Wa pa to, ando na ka doon. Pangawan ko kang, ujian nagdakap guys, kaya rabing dakaan lagi mabuja. Hindi siya dagbira kay kusgana. Tama lagi hap, tanah pa na runay. Tanto di pataba-taba. Bali, mirisi. Pataba-taba sa ni jadar sa di. Hindi mo buhian mahumod magmuwan. Musun muwan to sudunan. Mirisi kang babuja ka. Pero kaka gari ka jo. Ang kagari ka jong babuja. Pihaw. Paihaw biti. Ihaw kasi kas birthday na na, nagajod. Okay guys, naman ako nag-slice na carrots. Akin na po kos Bagyo beans. Bagyo beans.
Luto lagi mong humba. Luto lagi mong humba. Mariano? Lupa na. Adobo na po din. Sana all. Dali lang kakaluto. Okay guys. Sumana ko hiwa sa mga carrots o repolyo o bagyo beans. Dahil na pagkus panakot. Dahil na sibuyas o gahos. Sili na ramay kuwang. Para magtotal na. Yabi pa na ka to, rindaghana. Karas po ane, sinugbang bangus. Di pala manas tijan. Next nga lutoon is pansit. Magpansit na si Mariano. Hani man eh. Ada rin humba guys. Dari mana kita kita humba. Ngit-ngit bagi kita humba. Ada apa? Parang ini Apa po yun? baboy. Ang isa. Darag isa guys. Adobong baboy. Ag sunod sa pansit lutoon is fried chicken. Ag kinalasan sinugbang bangus guys. Mawala siya ag sugbaon guys. Tulora ka buok. Pero ang dagkuhan siya guys. Murag sirena. Himo ko salad na porotas. Mga mong pamalit ginihas. Tiri. O lakatan. Lakatan. Dapoy melon. Melon. Sabat kus. Liksian. Manggatot. Sagula nagmagngani. Kabangay ka Mariano. Sige naman kagkatawa di Mariano. Pagkatawa ko. Terus, Uwagan ka? Dida. May kuan. Bawal. Ang dyan naman ito. Masarap? Mato. Mapagal pag ang pag-ingan. Maghimog salad. Umuta na pagkagasaan. Pangulitag, lagay kutsara. Binag. Salad dabi? Tabangas mo man. Hindi ko lagi. Si Gwapo be. Si Maot be. Ha? Si Maot. Si Papa. Okay. Si may Gwapo. Si Mama. Sana all. Sana all. Kasi may kulot. Si Papa. Sabi kisoy. Papa. Sana all. Yung sa bulday. Ikaw. Review tayo sa Love you. Yung sa bul? ikaw kuya. Ang sama ng bulday. Humus agnaw tayo sa Agay! Ang sada? Himas og naong. Naong mananamog apple og saging. Aron na pud smilon. Is baka ni. Basilaw. Ilaw mo kuno. Magiwa ko Eden cheese guys. Eden cheese. Ang sagulan kay ganan ko may Eden. Nay, ganan ko may cheese. Nangamana naman guys. Ready na ni Ugma para sa birthday ni Tere. Bugnaw na namin kuwang na rin. Pabugnawon. Siya rin din bugnaw sa kagabing dako. Mana guys. Guys! Mag-decorate ko sa birthday ni Terry. Happy birthday, Terry Burrs. Yor, dali yor! Magkakag tayor! Ti. Palay, kakabang. Ano na ba? Ako. Para bumili. Tuk-tuk, dami. Ano sa mo? Ikaw pala yan na, ikaw pa. Ano ba
ng aso. May buga-buga. Ay. Mainom din. Mainom din na ay. Wala, sweeties na ba na? Kuan. Ini. Elephant. R. Double R man eh. Siya mo girl pa. Muna, sabihin ko. Ha? 30 ka yun. 30 ka da. Liter. Letter of explanation. Lain, malignaw. Hindi ka na rin pala ba? Pulihan ko niyo. Be, magkuan eh. Maragal ate? Why? Hala, yung tapi na ganisa. Hala. Why? Yuyu. Madali jangan kay to por 5 ka buo. Tegas. Ya, pagkakuan. Gamiton ni ma? Apa simple? Ibugi manilang kare. Ito, ito. 23 na 23 guys, 23. No. May balon yan na. May balon ispe. Og naa, emo. Og naa. Na, imo. Og nga, balon, emo. Sakto na ba ning atong birthday? Pagka-plus na? Babaw na ito paso at Tirusali. Kuya pa po. Ang asag at paso at Tirusali. Ano bang pagnon mang tampaw mo na? Tirusali Kaya ba? Love you, Tirusali. Love you. Kaya sa nang birthday rong dati at Tirusali. Birthday taon. Gamay tiri. Gumoy. Ayaw mo din ah. 2. Ito. Ito na. Oh, ito. Ano ito yung gano'n mo ipit-ipit eh? Kinsa. Ano? Ano ko ikamot? Balon na kamot. Dah, grabe. Wa man ay stick din na istikan bata ba. Okay, nag-23 sa gida, sa 32 na. Stick. Wala ba yung tres? Huwag habol pa na ikaw. Mating. Matinyo. Diyan, papel tao dyan na. Kisa may tag hukot. Bumaka sa daan. Asa man ay? Ako'y bombay ka hukot yung magkabing hukot dyan na mo. Minit magbombay. Nginit ay. Butom ka ni. Bukhan ka. Nagdod. Yan ang bigla. Kaya mo Bukhan. Ingat anda. Gara ah. Gari, ganun mo ba? Kung naso pala bigay kayo bukhan ta na ni. Boom! Ano Gari, padausag pala na lagi mo taas sa gamot. Nagkaroon ba? Ana-ana de ay. Nagdudus de mi pa coke. Coke, manggono, coke. Nagdi mo kilak dugo. Nagdi mo kilak og dugo unja. Ay, nagkunsay nagkukog. Kasi nagwalop. Sikard na na, sikard. Diba yo? Arang. balon. Balon. Why? Yo. Pila ko nung kabalon ay. Ha? Ano naman? Nanay Let's. Ano ba pala ka balon? 180 na eh. 180 ka balon eh. Yung gamay ra ay, bro gamay. Abutan.
Hindi pagpalabian kay magdugo. Karang nga sa nang cellphone na kay mga maghikot mo na. Minsan nang mayo. Ipatay naman natin. Ito guys. Dito naman. Oh! Ano ka na, Og? Tanang na Pero din. pag nagkagamay. Bitaw. Hindi kasi kagamay yun. No? Aray. Hindi pagpalabian yun. Kaya dyan yung maabit kan dyan hapon. Timba ko. Tingnan ko, oy. Ada mo pang higop gana. Nagkakara, oy, na pag-higop hapon. Ada ba mo panundog Ano kung ka kagwa mo? may tire, namatara oy. Kana. Di naman kadupuzo. Lamig nice at blue. Diba indang? Ano ka na rin siya nagay, kanina may blue. Ayaw. Madu pa si indang kay Amo ng blue. tuwanas GMA. Arang. Pilitag naong. Pilit na sinaw GMA. Ako po si Mike Enriquez. Nagbabaga ang balita. Mike Enriquez. Ha? Kapit agad mo magkulab ni Mike Enriquez. Mike Enriquez pa din. Picture, siguro. Di na rin kinahanglan mag-gym. Kahit dako na magbraso na dun. Eat Ano mo na yun eh. Eat mo lagi ni. Mag-eat mo na. Happy birthday, eat mo lagi. Aw, ang kinang man sa rin eh. Aw! Gamay man, agak on! Ano ko Kasi gamay? ate, butog eat. Entonces, ina. Eat mo nga. Nanay pa. So, parang saktuhan din. Happy first, Mansare! Happy 8th Mansare! Birthday rin may nakabutang. Garabi ka dyan oh. Garabi ka dyan. Nadhana ka dyan mas balon nyo. Dapoy 1. Ano man yung 1 nyo? Buang naman yung mga balon. Nakaduga dyan ang burot yun na. 1 og 8 naman. Eat na naman. Ako man na, eating. Parang, Edad ba? Di na mo pagkumpletohon. di siya nagkagod. Kansal kayo nagkagod. Agila mas kusina akin na iro. Di na ako ginutiri ba? Kaya ba na po na, nagbuha ko kayo na iro. Daan, nagganid na. Yun, Ha? ganid na. Ay ganun. Agtagbuha ko na iro. Agoy. Tagbo. Nanggiganid na. Eh! Nagani di ay. Akbar. At bangra. At bilang din mga kinisong ninyo. Ang nga dito pambubahan rin bumbas balon. Ako ay bomba. Nahuma na guys na intunsis mag 3 og way ni hijos man. Lidaan ra na anja. Terag pansit guys, gaapaw-apaw na kaha. Arang lami ah.